Malipayong adlaw, igpapahulay mga kapaglaom. Niining adlaw atong tun-an ang atong morning devotional nga giuluhan. Walay kahadlok nga kaisog. Ang atong teksto makita sa Salmo 31:24 nga nagaingon: Magmalig-on kamo og padasiga ang inyong kasing-kasing, nga tanan kamo nga may paglaom kang Jehova. Ang mga kahinguhaan sa langit walay kinutuban, ug kini nga tanan anaa sa atong mando. Wala ba girepresentar ang atubangan sa mga sumusunod ni Kristo ang labing hataas nga mga hiyas nga angayan og maron ug ang labing dagko nga mga pasidungog nga dawaton? Ang Dios nagatawag kanila sa pagpaapil sa usa ka lumba diin ang tanan mamahimo nga mananaog. Siya nagdapit kanila sa pagsugod sa gubat diin ang tanan mahimo nga magmadaugon. Usa ka bisti sa pagkamatarong ug usa ka purong-purong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini mao ang ganti nga gitagana sa nagmadaugon. Ang mga lumulupyo sa langit ng universo nagadahom nga ang mga sumusunod ni Kristo madan-ag ingon nga mga kahayag sa kalibutan. Kinahanglan nilang ipakita ang gahom sa grasya nga si Kristo namatay aron ihatag sa mga tawo. Ang Dios nagdahom nga kadtong nagaangkon nga mga Kristohanon magpadayag diha sa ilang mga kinabuhi sa labing taas nga pag-uswag sa Kristiyanidad. Sila ang giila nga mga representante ni Kristo. Ang ilang buluhaton mao ang pagpakita nga ang Kristiyanidad maoy tinuod. Sila kinahanglan mga tawo sa pagtuo, mga tawo sa kanunay nga pagtubo, mga tawo nga bug-o sa kalulot, nga walay pagduha-duha nga nagasalig sa Dios ug sa iyang mga saad. Ang Dios nagdapit og mga tawo nga walay kahadlok, mga tawo nga puno sa paglaom ug pagtuo ug pagsalig, nga nagmaya sa hunahuna sa katapusang kadaugan, nga nagdumili nga mababagan sa pagsulay. Kadtong lig-on nga nagsunod sa mga prinsipyo sa kamatuoran, may pasalig nga ang iyang labing huyang nga mga bahin sa iya mahimo nga iyang labing lig-on nga mga bahin. Ang langit nung mga manulunda suod kaniya nga naningkamot sa pagpahiuyon sa iyang kinabuhi sa Dios ug sa iyang balaang balaod. Ang Dios nagauban kaniya samtang siya nagaingon: Kinahanglan ko nga mabuntog ang mga tentasyon nga naglibot kanako, kay kun dili kini mo palayo kang Kristo gikan sa akong kasing-kasing. Siya nakigbisog sa tanang tentasyon ug nagatubang sa tanang pagsupak. Pinaagi sa kusog nga gikan sa kaytas-an, iyang kontrolado ang mga kaibog ug mga kilinga, kun dili kontrolado mosangpot kaniya sa kapildihan. Nan, ngano nga kadtong nakigbisog batok sa mga gahom sa kangitngit, dili mo lihok uban ang pagtuo ug kaisog. Ang Dios ug si Kristo ug ang balaang espiritu anaa sa ilang kiliran. Ayaw tuguti katong nagbarog ilalom sa dugoon nga bandera ni Prinsipe Emmanuel nga mobuhat og bisan unsa nga magpakaulaw sa hinungdan nga ilang gipakigbisugan. Si Kristo nagdahom nga ang iya mga sundalo magmaisugon ug maunungon og tinuod. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan namo nga anaa ka sa langit, salamat sa mensahe nga among napatalinghugan, nga diin kami angay motuo, magmaligon ug magmaisog uban kanamo. Tabangi kami aron makasulob kami anang bisti sa pagkamakatarong ug usa ka purong-purong sa kinabuhi nga walay katapusan. Diin kini ang ganti nga imong gitagana sa mga nagmadaugon. Sa ngalan ni Jesus, among personal ug bugtong manuluwas. Amen.